Yon mga idol, maayong hapon sa inyong tanan mga idol. So karon pa ko nakauli mga idol gikan ko nag-content sa dagat. So karon mga idol, nagsuban si Mader. So suman nga karapitawon kuan sa mais mga idol. Singalan ang pinakapino gid ba? Well, tik-tik may ngalan sila ana mga idol. So yan o. Mga idol. Tik-tik sa mais. Kana pinakapino ng mga idol. Una kanang bugas. Ya na segundaan ni mga idol nga kanang kuan mga idol. Binlod. Ya katong pinaka last mga idol pinakapino na gid ba. Mo na among gisuman sa ako ang mother mga idol. Okay, isa nagutad og kuan dito para panihapon. So, ato ipakita mga idol. Mao na budbud nga mais mga idol. Oh. Ibutangan na siya saging. Saging o sige sagol na ni saging og asukal. Oh, naigataan ni mga idol. Butong. Yan. Butong. Yan. Si Mother ang nagsuman. So, mao pa ni mga idol oh, na magputos. Daghan pa kay pustonon mga idol oh. Di na ko mutabag putos sa mga idol, hindi ko kublog putos. Kaon-on idol. Kamano ko kaon. 2, 4, 6, 8, 10. O, napulo pa kabuok ng human. So, unya mga idol, unya na ko pakita mga idol pagtakang, no? Pagtakang o sa pagkaluto. Dahil kaon din mga idol ba? Yan. So, gikan pa po ko sa dagat mga idol, no? Nag-content ko. Gikan. So, wala pa na akong ma-upload. So, kita-kita lang taon niya mga idol. So, diring dapitan mga idol, ako na lang nang gi-voice over mga idol kay medyo sasaw kayong palibot mga idol. Ay nang kanta-kanta mga idol, ay mga music ba. Lisod kayo mga idol kay basin maka-copyright tayo ni YouTube mga idol. Nasayang atong video nga ato ang gibuhat mga idol. Kunol haling na akong mother diya mga idol kay takang na karong taud-taud. So, gibutangan na dahil na siya tubig mga idol. Wala pa na musiga ang hinaling mga idol. Gisabawan na sa akong mother mga idol. O dire mga idol, dugay kay gisiga ang hinaling mga idol. Ako pa nang gihuyop-huyop di mga idol kay wa siga ang kahoy, basa-basa. So, dire napita mga idol, hapit na gina siya maluto mga idol. Ako nang gilantaw mga idol. Gitakloban pa na ako nagbalik di mga idol. So, diring napita mga idol, luto na gina siya mga idol. No? Nangalisngaw gid ang iyang aso sa kuan mga idol, kaldero. Gipudyot pag ginako di napita mga idol, piting inita mga kayo, napasok ang kamot mga idol. Katakatawar gyapon mga idol, bisag init kayo. Dire, luto na gid mga idol. O, kaon na gid ang sunod ani mga idol. O, mga idol oh. Ako nang gihaon na napita kay para mabugnaw mga idol ba. So, ako na nang gamitag kumpit mga idol kay napasok mo na akong kamot mga idol. Wah. Ano mga idol oh. So kinsa tong wala nakatesting ani no. Kung ani sa mais, binlod sa mais. Og sugda na nato na pag pirada ni mga idol. Kob na ta mga idol. Bisag init pa kay na mga idol. Perting lamian naman kay ikaw na ng budbud nga mais mga idol. Ug pasensya na mga idol nga medyo kaayo sasaw ato ang palibot no kay na may nagtrabaho diri mga idol. O pasensya na mga idol. Kana gid mga idol init ikistanan na mga idol pero ako lang gianto sa mga idol kay perting gutuma na may kistanan mga idol. Aso-aso pa gina apel pag ganing ano kamot gi tilapan pa mga idol kay perting lami gyud. Dagko ikay na nga suman mga idol kay gibutangan pa muna og yeast para patubo ba. Butangan na siya yeast. So dili kay siya kuan, dili kay siya dahil nimo kanon mga idol ba. Anong normal lagi siya bitaw kay na may yeast nitubo man siya. Humok lagi kay tanan mga idol niya. Nimo kuanon, nimo kanon. So pasensya na mga idol no, nahirapan ko sa nagkalisod-lisod aning pag-voice over mga idol. Ug dili lang nato tas-on ang atuang video mga idol no kay medyo nagkalisod-lisod ko sa pag-voice over mga idol kay sasaw mo kay palibot mga idol. So napugos na lagi ko sa pag-voice over mga idol. Daghan kayong salamat mga idol, diri lang ko to batong video.